Ka-journey, nobody tells you this. Dili tanan buyer, imong customer. Mao ni ang ikaapat nga episode sa atong business series. We will talk about customers. Ngano daghan negosyo, busy kayo, daghan buyer, pero kapoy, stress, o walay profit. Inani ang mahitabo kay sayop ang customer nga imong giduulan. Na kay pinakalami kayo nga produkto, pero bisan unsaon nimo, dili gid mahalin. Nga naman, kay dili mao ang customer imong giduulan. Ka-journey, dili tanan customer imong buyer. Unsaon man ang kalami sa imong adobo kung ang imong giduulan nga customer kay vegetarian. Bisan beer pa imong i-serve, kung kulapo gyud ang gusto sa customer, dili gyud mahalin ang beer. Bisan pa maayo kay kamo explain, bisan pa muhatag kag dako nga discount, dili gyud ka mahalin. Mao ni ang rason daghan negosyo kapoy kayo. Sayang ang oras kay dili mao ang giduulan nga customer. Ka-journey, paminawa ni ha, ayaw pagsugod sa produkto, sugdi sa tao. Kay dili tanan nga muagi sa imong tindahan, imong customer. Jim Rohn said, you don't get paid for your time. You get paid for the value you bring to the marketplace. Pasabot ani, ang sakto nga customer mao tong maka-appreciate sa value nga imong gihatag. Kung dili mao ang customer, bisan unsa pa kanindot ang produkto, lisod gihapon ibaligya. Kalarohon nato ni ka-journey ha. Buyer, mao ning nipalit ka usa. Sensitive kayo sa presyo. Dali mawala. Walay loyalty. O ang customer, mao ning kabalo sa value. Magbalik-balik, musunod sa rules, mo recommend nimo sa uban. In short, buyer nihatag sa imo og halin, while ang customer ni-build nimo og negosyo. Ayaw kayo ka-happy kung daghan buyer. Mas importante nga klaro kinsay imong customer. Ka-journey, unsaon pagpangita sa sakto nga customer? 1. Kinsay imong tabangan? Ayaw tan-awa tanan tao. Pilia lang. Kinsay naay problema nga imong produkto ang makasulbad. Kinsay anda mo bayad para sa value, dili lang sa presyo. Kung klaro kinsay imong tabangan, klaro pod unsaon nimo sila pagduol. 2. Ayaw pangita og buyer, pangita og believer. Ang buyer palit usa ka beses, ang believer magbalik-balik, mo refer ug mahimong parte sa imong journey. Ang sakto nga customer musabot sa imong presyo, musalig sa imong proseso, mubalik bisan walay promo. Mas nindot ang believer kaysa one-time buyer. 3. Dili sales ang una, kundi relasyon. Ka-journey, basin lahi nga relasyon ang naa sa inyong una ha. Ang pasabot ani kay pag-build og trust og sakto nga customer relationship. Ayaw dayon pagbaligya. Paminawa una sila. Kung kabalo ka maminaw, mahibalo ka unsa ilang kinahanglan. Mahibalo ka unsa ilang kahadlok. Mahibalo pud ka unsa ilang goal. Dayon, diha na ka moingon. Mao di ay ang value nga akong mahatag. Sales follows understanding. 4. Ang sakto nga customer dili pirmi daghan. Bahala gamay pero lig-on og pundasyon. Ang customer nga mopabilin mao ang tinuod nga asset sa negosyo. Mas maayo na ka 100 nga loyal customers kaysa 1,000 ka customers nga puno og reklamo. Kay ang loyal customer dili sakit sa ulo, dili pirmi mohangyo, og dili dali muhawa. Diha mo grow ang imong negosyo. 5. Improve yourself and the right customer will find you. Pinaka-importante ni ka-journey. Kung musaka imong standards, lalom imong skill, mutaas imong value. Mutaas pod ang klase sa customer nga moduol nimo. Jim Rohn said, to have more, you must become more. Ayaw lang pangita og customer. Imo kaugalingon,
nga worthy sa sakto nga customer. Dili tanan customer imo buyer, pero ang sakto nga customer mo build sa imong negosyo. Kay journey, kabalo ba ka nga maayo na ka sa negosyo kung ang customer na ang mangita nimo o sa imong produkto? I mean, kanang dili na ikaw pirmi ang sigig pangita nila. Kung ikaw pirmi ang nagukod, pasabot, wa pa kay klaro ang imong value. Pero kung sila na ang muduol, mo inquire, mo recommend ug mo balik, pasabot, pasabta na nila imong value. Dili ka lang seller, solusyon ka na. Ka-journey, paminawa ni ha, ayaw pugsa ang tanan tao nga mahimong customer nimo. Mas pili nga mahimong klaro, mahimong valuable, mahimong professional. Kay kung valuable ka, ang sakto nga customer mangita nimo. Pareha ra gud sa Red Horse ba? Bisag pait kayo, daghan gyapon ang nangita. Kung nakarelate ka ani, follow this page, i-share ni sa ka-journey nga pirmi kapoy tungod sa sayop nga customer. O para pod maabot nis uban nga nanginahanglan ani. Comment customers kung gusto ka sa next episode nato ugma kay customers experience. Under gihapon is atong episode number 4 nga mao ang topic karon about customer. Ugma ato hisgutan unsa ka importante ang after sale. Ka journey. Padayon ta. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Ka journey, trabaho ta. Kay bawal ta madiri ah. Og ayaw kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you. Ka journey.